ilang nga mga kaptangan or ang ilang nga mga pareha sa mga yuta, ilan ang ipamaligya unya ilan ang ihatag ang tanan nga mga kwarta nga ilang halin dito sa mga tawo nang inahanglan. So kini si Ananias ug si Safira kay kanang one time is nagbaligya sila sa ilang nga kaptangan or sa ilang nga yuta nga ilang gipanag-iyahan. So however, kadto nga gibayaran na sila ato nga time, nagdesisyon sila nga ang katunga sa kwarta or ang ubang kwarta is ilang hipuson or ilang isalin para sa ilang kaugalingon. Unya, ilang nga kanang libungon ang katunga uban o kanang para paghunahuna ang katong mga tawo nga ang katong kwarta nga ilang halin, ilang gihatag dito sa Ginoo tanan. So, ang nahitabo, usa ka adlaw or ningutana si Peter, kini si Peter, nangutana siya kay Ananias. Si Ananias mo ni siya ang bana ni Safira. So, nangutana siya, anak siya nga. Nakita niya ang pagpanlimbong ni Ananias. So, anak siya nga. Hinunsa man sa dautan or ni Satanas nga kanang naabot man mo sa punto nga nakapamuha mo dito sa inyong isig katawo ug labaw nga mas inyo nga gibuwaan ang Ginoo ana siya. So ngano man kuno nga inyo maghihipos ang kwarta diya para sa inyong kaugalingon, nangutana siya kay Ananias. So diha na nya ang nahitabo ana si Peter nga naana na sa inyo kung unsa inyong buhaton sa inyong kwarta, pero ngano nga nagbuwa mo o wala inyo gihatag ang tanan, ana siya ngano nagsalin mo para sa inyong kaugalingon. So ana siya nga wala lang mo namuwa sa mua or sa mga tawo dinhi kundi sa Dios ana siya. Unya ang nahitabo kita mo natumba. Oh, kanang natumba kitsa na. Sige sa? Gabi ite. Si Ananias, so natumba siya. Ano ka natumba man siya, no? So, pagkabati ni Ananias, mga bata, sa giingon ni Pedro nga, wala lang ka namuha ka namo, kundi namuha ka sa Ginoo. Ang nahitabo dyan na natumba siya dito sa ground. Natumba siya og namatay. So, ang nahitabo dyan na, gikuan siya, giputo siya sa, ang iyang lawas, giputo sa mga batanon, og gidala siya sa gawas o gilubong. So pagkabati di ato sa mga tao dito, nalahadlok sila. Nakuan sila ba, nahibong sila kay nganong nahitabo to kay Ananias. So ang asawa ni kanang Ananias kasi sa Safira kay wala siya sa labutan sa nahitabo nga namatay na dayang bana. So pag-abot niya dito kay lulis siya kayo unsay nahitabo. So tulong ka oras ang ninglabay o ang asawa ni Ananias ni uli na sa ilaha. Ug wala siya sa labutan, nga wala na yung bana. So nangutana siya. Nipangutana siya ni Pedro, ingon si Pedro nga, ang tanan ba nga kwarta or ang full amount ba ang katibuk-an nga halin inyo bang ang katibuk-an nga halin sa inyong yuta kanang inyo ba nga ihatag tanan sa Dios ni ana si namuha ang iyang asawa nga si Safira ana siya nga uko daw kuno ana siya nya ni ana si Pedro nga nganong man nga nakadesisyon man mong duha nga inyo nga kanang limbungon ang Ginoo ana siya deceive the Lord. So ni ana si Ananias nga ay ana si Peter nga ang katong and siya nga, the men who have just buried Ananias are at the door and they will carry you out as well. Kanang, ang kadto nga mga batanon nga naglubong sa imong bana nga si Ananias, ikaw karon ila po kang pagadalon o ila po kang dayungan. Ang nahitabo na po, natumba na po ang asawa nga si asawa, si Safira. So natumba siya. So likewise, nahitabo sa iyang bana, natumba si Safira og namatay. So, ang iyang lawas na po, gidala sa mga batanon o gilubong dito sa tupad sa iya nga bana nga si Ananias. So, after di ato nga panghitabo mga bata sa pagkamatay ni Ananias ug Safira, ang tibuok nga iglesia ang tanan nga mga tao dito nga lugar kay nangalisan sila ug nangahadlok sila sa ilang nga nadunggan. Ug dito nila na realize kung unsa ka powerful ang Ginoo. Diha sa ang pagdeal ni Ananias ug Safira. So
na-realize sa mga tao pod nga dili jud angay nga manglimbong, especially diha sa simbahan. So, unsay makuha na tong lesson nani? Ha? Unsay makuha nga lesson nani mga bata? Daniel. Dili manglimbong. Oh, unsa pa? Oh, dili mamuha. Ug unsa pa? Dili manglimbong. Sige, ang atong makuha nga lesson ani mga bata kay ang Ginoo na kita gyud na sa atong matag buhat bisan pa nagmagamay ang atong giiban or madako or bisag sa mga gamay nga butang nga atong buhaton ang Ginoo nakakita. So dili dapat ta manglimbong ha. Kung na exam dili manglimbong no. Dili manundog. Oo, magtuon jud dapat. So mao na atong story karon kagabion og hinaot nga naay na learn ang matag usa.